Nagisgot si Kristo nga siya ang pan, siya ang pan nga at the same time ang pan nga kaunon mao iyang lawas. Lawas. Mao iyang lawas ug mainom pod siyang dugo. So kining gisulti ni Kristo nahimo kining lantugi sa mga Hudiyo. Unsa man niya paghatag siyang lawas ug dugo nga kanato? Diba? Maisog ni Kristo kining gisulti ni Kristo nagpadayon niya po ni hangtod karon. Mukaon sang pan, minom sang dugo, nagpadayon. Sa asal sa nagpadayon? Sa Santo si Misa. Okay? Sa Eucharistia. Okay, so mao ni di lang kay paglalisa sa mga Hudiyo during sa 1st, 2nd and 3rd century. Mao po niya gidangatan sa mga Kristiyanos dito sa Roma. Usa sa mga rason nga no ang mga Kristiyanos gipanglutos sa panahon ni Nero, Diocletian, uban pa mga emperor sa Roma, ngano gipanglutos ang mga Kristiyanos tungod niini. Usa ni siya, usa sa mga rason. Mga Kristiyanos mukaon di muglawas sa tao. Namingon sa Kristiyanos, mainom pa sa dugo. Samot kasuko ang mga Romans. Mukha ka mo Kristiyanos, kanibals di mo day, mukaon mo lawas, mainom pagdugo. Utungod niini naglagot ang mga Roma, ipamatay ang mga Kristiyanos, pinagis pagpanglutos. Pangutana, nagkasabot ba ang mga Romans? Wala. Wala sila kasabot. Kailaha, intelektual na kayo. Wala nila gitanaw ang lawas o dugo na adi ay sa pagkasing-kasing. Maawan niya Eucharistia. Sabtun siya sa pagkasing-kasing, no? Kining the body and blood of Christ o kataytaw ang lawas o ang dugo ni Kristo. Mga isugo ni Kristo na padayon kini diha sa Santos nga Misa. Diba? Hangtod karon, dili kay kanara napag-epekto aning mukaon ta sa lawas ug dugo ni Kristo, mukaon og minus dugo. Epekto ani kay sa Santos nga Misa ubanan ta ni Kristo sa atuang panaw. Sama sa giingon, ako magauban kaninyo kung mukaon kamo og miinom kanako. Ubanan ka mo sa iyong panaw. Sama karon nanimba mo. Ubanan mo sa iyong panaw. O kining panaw mao ni ang kinabuhi nga matuod nga iyang gisaad ni Kristo. Kinabuhi nga matuod. Mabuhi ka mo. Usab ni siya, no? Mabuhi ta uban kaniya dito sa langit. No, lain kinabuhi dito sa langit, lain kinabuhi sa laing kalibutan. Mao ni ang kinabuhi nga matawag nato nga hingpit. Usab ni gipasabot ni Kristo dinhi nga kinabuhi, mabuhi. Pasabot niya hingpit nga kinabuhi. Kinabuhi nga wala ni kasakit, wala ni pag-antos, wala ni pagsulay. Puro na kalipay. Kinabuhi nga kalipay. No? Muna kinahanglan wala kana mga tao nga di mo simba, masigilag tigbakay. Sila sugal, mambabayi pa gyud, manlaki pa gyud. Maglakwat sa pa gyud, kundatan pa gyud. No? Nga dili mo simba kay mo'y trabaho. Labi ni Sunday, dili ginasla ubanan sa Ginoo silang panaw. Di ba? Malason na gyapon, malason ng mga tawhana kung ilan ning buhaton. Kaya di sila mo simba, lain mo lang gisimba. No? Lagi simba computer, internet, Instagram sa pana. No? Muna pasabot ni Kristo dinhi. Nga ubanan ta niya sa itong panaw, kumusimba, labi na sa adlang Domingo. No? Importante kayo nga, kining Domingo, focus lang kita sa Ginoo. Sama na yung mga alagad simbahan. Focus lang sila sa Ginoo. Focus sila sa pamangalagad, gidevote nila ang time sa Sunday para sa Ginoo. Harap kitang tanan, mahingpiton, harap kitang pagtanan, ubanan sa Ginoo, umahingpit ato ang kalipay, sa laing kinabuhi. Palag manindog.